Kining adlaw nang wa ko og sisi nga namilit sa pagatpat ug akong gikamunggayan, namutong pud mi sa akong mga kauban sa trabaho. Kaya pagkahuman nangaligo og sapa, nagandam ko og yuta nga akong tamnan og gulay. Hello mayong adlaw. Kini nga video friend, last year pa di ay ni nga akong tigom lang kay og moabot ni nga panahon nga magpundo na lang ko sa balay og matiman sa bata. Magkalingaw na lang pug ko gididid og video. Mga 6 months siguro akong diandri a friend. Ug mao ni ako mga ganap friend, pag wala kay kulingaw, magkalingaw lang ko panginhas. Mao ni mga panahon na friend na makapanginhas ko karang wala may trabaho gani kanang panggabi. Wala may panggabi friend kanang mga buntis pa wala mga panggabi. Magdinin ako ni padulong friend sa pagatpatan kay diri ko mangita og kanang kinason nga sisi. Gusto mo ko akong kamunggayan. Kabi pa na ako nakajakpat ko ana friend pero umang man dayto friend. Diri day ko ni padulong sa pagatpatan friend kay last time nga nanginas good ko friend na ako nabantayan nga mga sisi nga namilit sa pagatpat. Mao to na ako diri padulong. Wala na kay ko naka-video dito sa pagatpatan friend kay lisod kaayo lapok pod nya. Diri na ni uli na ko sa balay. Ako na ning gi-steam ning sisi niya. Akong gihimay-himay. Niya akong gipangtanggal ang mga unod sa shell. Niya pagkahuman nagandam na dayon kog tubig, akong gibutang nga glamas. Gibutang na ko ang unod sa sisi, din ako dayon gitakloban, gipaabot ako nga magbukal. Bukal ana, ako na dayon nang gitimplahan. Ug pag magtimpla, ako na dayon nang gilunod ang kamunggay. Man gitakloban na pod. Pagkaluto gitilawan dayon perting tamisa sa sabaw. Niya diri nagkasinabot mi sa akong mga kauban friend nga mamutong. Kay timing po nagpasaka sila, din na marayag na lang pod mig butong. Kay kining buntis ta bisag unsa latong manuha nagkaon friend ba? Kwarta ray wala. May ganin ako mga kauban friend nga na yung mga budget ani panglaglaag nila ba pang lamaw-lamaw. Sulbad yung buntis ani panahon na friend. Diri na nangaligo na sila sa friend pag human og pangaon og butong kay nakahapit man may diri sa dalan na may magiana mo nga sapa. So kaming mga buntis nagpadaplin lang mi na nanaaw mi sa ilaha perting ningawan na lang kasaw-kasaw sa sapa friend. Nareklamo pa na sa dra friend kay pag uli niya piti sakita siyang kanang dalunggan kay nasudlan daw tubig. Tagbaw lagi sila ligog sapa. Itong buntis pa ko friend ug wala ko'y trabaho, bakante akong adlaw diri ko sa likod sa balay friend. Manapo kog bunot kay para akong damon. Ihalo na ko sa yuta friend kay pa abot sa panahon nga manganak na ko, magtanom-tanom ko friend. Mao dyan ako nanunaan friend nga pagka nang wala ako'y trabaho ba magpundo ko mga 3 ka bulan man jud na friend magtanom-tanom jud ko kay pangabag-abag kay mahal na kay pamalito nun friend lamas pa lang daan wa na mapurdoy na ka mao nga habang ga duty ko friend nabuntis pa ko diri naga prepare na ko daan gamiton ako pang tanom-tanom i-plaster na nako ni akong punduhan diri yuta friend